Okay, maayong hapon kanatong tanan mga kaigsuonan. So niini nga kaponon aduna kini pagatukion no. Nga pinakaimportante usab kini nga bahin sa balaan nga kasulatan. Kung tungod kay nagisgot man kini sa kinadak-an kinadak-an nga gugma nga iyang gihatag sa kalibutan. So kung atong basahon ang John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not be perished, but have everlasting life. So kanina mga bersikulo sa 16 sa John 3, ato kining pagpinupinuhon, ato kining matag words ni ini, ato kini nga tagaan og kahulugan. So, now, sa for God so loved, kay gihigugma sa Dios, nagahiskot kini og the greatest lover. Pinakadako nga nagmahal sa kalibutan. Yes, the greatest lover. O kana ang atong nahatag nga kahulugan sa for God so loved. Okay. Now, sa ikaduha nga istansa, that He gave His only begotten Son, no? The biggest community sa for God so loved the world. This is the biggest community nga iyang gimahal, iyang gihigugma, pinakadako nga komunidad. Tibuok kalibutan eh. No, iyang gihatagan og gugma. Grabe kaayo nga gugma nga iyang gihatag ini. No. So, in such a manner, the greatest degree, pinaka sa kinayanhon nga kahulugan mo kini pinakadako nga degree nga iyang gihatag sa tibuok nga kalibutan, with isip nga diin iyang pagaluwason. No. So sa diha nga iyang pagaluwason ang mao nga tibuok kalibutan, mo kini ang katuyuan niya tungod sa ikadako niya sa gugma niya sa kalibutan, yung gipadala ang bugtong anak. So, where save the greatest action, giluwas niya pinakadako nga pagpamuhat action. Ano man nga gitawag man siya the greatest action. Tungod kay ang iyahang gihatag nga paagi aron maluwas ang iyang only begotten Son. Ang iyang bugtong anak. Mo'y gihimo niyang paagi para maluwas ang makasasala nga nagpuyo ni ining kalibutan. So mo kana nga pinakadako kini nga swerte ka nato nga tiliwala pa lang sa atong pagkamakasala, gihapong gipangitaan og paagi nga para maluwas kita. Grabe, dili kuan kana, no? So sunod, miingon siya sa mao nga bersikulo lang gihapon, no? That whosoever no, the greatest, that whosoever believe
cannot be perished. That whosoever believes in Him, diha kaniya. Sa bugtong anak niya, ang ipadala sa Ginoong Jesucristo. Ginoong Jesucristo, no? Should not perish, dili mawala. No? Kung mo tuo, dili mawala. So, muna nga pinakadako usap gihapon ang aksyon nga gihatag sa ato ang Dios tungod niini nga mao nga mga bersikulo nga ato ang basa karon. Okay. Now, kung atong basahon og ayo mga kaigsuonan mo, anong dili man mawala kung mugtuo kita ni Jesus Christ? No? Dili kita mawala mga igsuon, mga higala tungod kay giandam ko na sa Dios. Nag-andam ang Dios ug kanang mga pamaagi, no? Mga pamaagi nga para kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan, which give the greatest action His only begotten Son. Ano ka na? The greatest gift, pinakadako nga gasa nga iyang gihatag ka na to. That's whatsoever the greatest opportunity. Pinakadako na usab kini nga oportunidad ka na to. Tungod kay kung kita mutuo lang ug magsunod sa iyang kabubuton, dili kita mawala. Kung dili, sige ingon niya diri, should not be perish but have everlasting life. Dunay walay katapusan nga kinabuhi. Munang mauna nga that is the greatest gift of us. No, pinakadako nga gasa kanato. Believe, no, the greatest sincerity. Kung kita makabaton og pagtuo kaniya, mo kana, no? And then gingon niya din shall not be perish, kanong dili man ka mawala. The greatest promise, unsa man kana nga promise, should not be perish but have everlasting life. Promise kana niya nga si bisan kinsa nga motuo kaniya sa iyang anak nga mao nga atong Ginoong Hesukristo, dili mawala kung dili makabaton ug kinabuhing walay katapusan. Okay. But the biggest difference kanang mao nga duna na siya diferensya nga nagatuo ug wala magatuo. Duna na pinakadako nga diferensya kung kay kung i-compare na to sa mga tawo nga wala mo tuo, kini sila dili gyapon sila mawala pero ato sila pa ingon sa linaw nga kalayo. Okay. Okay. The greatest speech sincerity. Kung mutuo kita kaniya, kung magsunod kita niya sa iyahang mga kabubuton. Na eternal life. Kaning eternal life is the biggest promise kini. Saad kini niya nga si bisan kinsa nga mutuo shall not be perish but have everlasting life. Saad kini nga kung ato tuhuan siya, din sunod kita sa iyahang mga kabubuton, makabaton kita kinabuhi, walay katapusan. Walay katapusan mga igsoon nga higala ang atong mabatunan, pinaagi lamang
sa pagtuo o pagsunod sa iyahang mga kapubuton. So, salamat kayo nga higayon gyapon kita og kining pag live video ni ini nga kahaponon bisan tuod og banha kayo ang ato ang palibot daghan kayong sa unahan doon ay video kit. Pero sige na lang, nakalusot gihapon ang pulong. The gospel of Christ dili ini mapugnan. Cannot be it. Bisan kinsa pa man ang mapugong ni, bisan pa man ang kabanha sa kalibutan, mulusot gayud ug mulusot ang pulong sa Dios. Mayong hapon kanatong tanan, daghang salamat. Oh, God bless.